Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Paminawa! Certified SED Panyawan User. Si Tatay Maximo Arnold nakasinati sa pagdako pagbalik sa iyahang goiter. Maayo na lang kay nag-maintain sa pagtumar sa SED Panyawan Herbal Capsule. Natabangan. Kini mangun akong waiter kuan man kanang naoperahan sa 2001 nya ning action siya balik karon ni nag-maintain ko sa Panyawan. Pag-maintain ako wala na siya mo abanti ni murag siya ni kubol murag mo atras na ni siya. O karon magpasalamat ko nga nakatumar ko aning maong Panyawan kay dako kay ikatabang sa atong mga sakit. Ang SED Panyawan Herbal Capsule makatabang sa pagpakupos sa goiter na sinati kini ni Tatay Maximo Arnold. Basta balatian, SED Panyawan. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating
sa buhay ko. Ang SED Marketing nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang untang. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. 2 orders for Value Me. Oh, is that your classmate, Day Charmen? Oh, what's happening, Sandro? Balhin taglaing drive-thru, Yaya City. Ha? What? But why? Sige, po. Nganong ko sa di mo pagpadagan, Sandro, ha? You were sleeping man di Day Charmen? I saw your classmate and she's calling Sandro. Ha? Nakaila siya ni mo, Sandro? Ha? Butan to niya eh. And why we're living there in the drive-thru? I am about to order na baya unta, ha? And then you leave abruptly with matching car screeching. Nga naman, oy, nibiya man ta dito when that girl call your name. Gisangpit ka niya, Sandro? Ambot, huwag ko kailan doon niya. Kinsa bang classmate na ko, Yaya? Ang kwan, it's hard to remember for me ba? You have many classmates, man God, who visited to at our house, especially during birthday ba and special occasions. So many man good to sila, God. It's hard to remember their name. But I recognize her face. Kaila dyan ko siyang now. Ano bang nibiya man ta dito, Sandro? Dito na magka-test drive-thru para mag-order og pagkaon. Hinay ko na, be. Kusugas papadagan ni mo. Uy. Sorry. Ilahot lang mo sa bahay. Ako na mo balik og order na itong pagkaon. Aron, mapahimutan ka na sa bahay, Charlie. Unsa? Unsa, iha? Ugwa ni mo masundi? Oh, kasayang. Higayon mo na unta kadto nga imo nang makita ng akong anak, Irish. Oh, okay. Sige. Okay. Sige, bye. Papadinguha nga masundan mo ang akong anak, Irish. Okay. Bye. Madam, nakita na doon, Sandro? Nade ka diha sa akong duol, Auring. Ay, oo, madam, ay. Ganin na akong mamati ni Mang. May kasulta sa imong cellphone. Si Irish ang nanawag. Ug nakitaan ko niya ang akong anak sa may drive-thru sa usa ka fast food chain. Ay, maayo noon. Adi na dita ka dayon ani og uli sa atong probinsya, madam. Kay nakita na magkaha si Dong Sandro. Ay, nakapanghipo sa bayag unta ko. Magpaabot lang kita sa balita ni Irish, Auring. Kay gisundan pang Irish ang sakyanan nga gimaniho sa akong anak. Hay? Ay, kang kinsa magsakinan iyang gimaniho, madam. Nga, ni amanimo ang iyang sakyanan. Mao ka na ako nahibod nga na, Auring. Kung kang kinsang sakyanan ang gimaniho sa akong anak, ug may kauban pa kuno kining babae. Ha? Oy, hala, siya lang ka? Nagminyo na si Dong Sandro, madam. Unsa? Unsa man ni skulat? Unsa man day nahitabo? Ipahuwam po niya ni. Unsa man day nahitabo? Oy, murag na ni Mayo. Bangkana! Kuryat, unsa ka? Hoy! Unsa na?
makamata ka lagi. Murabag ni mahong suok. Unsa man to? Kinira day makapamata nimo. Oy, bangas ka imo manday taw kung kayaban taw na nimong sayal gaway laba-laba Ermitanya. Gisagpati ka kay mura ka giulom. Wa gyud ka kamata. Unsa day nahitabo Goliath? Kuan, nagdamgo ko. Ha? Nagdamgo ko ditong Sandro ba? Nag-drive sakayan naman sakyanan. Nya ko suki mo padagan. Nya, may naguko niya. Mao ba? Oo. Sa ako ba? Kutasan kong na-appeal taon ko pag-drive taon sakyanan. Oy, asa siya liko. Pwede sad nga ako i-drive. Liko sad ko. Liko diri, ana. Liko sad ko. Kutasan ko, oy. O unsa man tong mingon kang nabangga? Ako, mura nabangga ko. Kay sakit kay kong aping. Pagkabatan ako, nabangga gyud ko. Wa ka to madisgracias dog Sandro taon nga sa akong damgo Ermitanya bruha. Unsa? Pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga. Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. 2.3 million na mga Pilipino ang nakakaranas ng problema sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Laging tandaan, basta problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule. Produkto ng SED Marketing. Ay, good. Nganong kaingon ka man? Nga basig na bangga si Sandros Gimaniho sakit ning ba kaya ko? sakyanan. Naawa ko na akong sakit kayo. Mura bangga ko. Hanghang pa bangali, oh. Bangga si mong mata nga sagpato nako nimo. Gisagpa ko nimo? Ay, ngang di man ka mo mata. Nya nag-utong-utong ka man. Uroy maputol lang imong gininawa ug utong-utong. Ay, sa taon. Ay, sibak ko taon. Ermitanya, pati yun sa taon tanimo. Unsa man kay nahitabo adto? Nga nanggawas man ang ugat ni mo inutong. Gitabanga lagi na ko drives dong Sandro. Inani ba? Sama ko. Ano ba? Gaw. Gipakatuga ni tikaro makita mo kung unsa nay nahitabong Sandro. Niapil day nung kag-drive. Pero nganong matod mo may nagukod kang Sandro maong kusog kining nagpadagan sa sakyanan. Sa ako laging damgo sigbalik ta ni da. Tinuod ang maong hitabo ay Goliath. Usa tinuod? Tinuod ang imong giingong damgo. Kay gipahuaman ko nimong akong talanaon aron makita mo si Sandro kung asa ni. Usa? Kung mauto ko balik? Kay nga naman. Tiwaso na ko kung siya nagatan sa pinangga na ko nga mo. Hanggaw. Gibawi ko ng imong talanaon, akong talanaon diyan nimo. Sultihan na lang tika kung unsa na'y nahitabo. Unsa? Okay. Niyan sa bahay. Ikanit lang. Ako na mo pakadaog di mo, Charwin. Ay! Oh my God. Oh, kakering ni Sandro ni Muday. Unsay feelings ang nag-care ka? Hilom na yaya. Sakit pa niya akong tiil, ha? Kamaskuladong Sandro, no? Unya kakusgan. Kanang inigalsan niya ni mo ba? It's like you are nothing. Unsay I am nothing, yaya? Ay, murag yun ka ugwa niya. You're very light. Gaan ka ra kaayo kung alsahon ka niya. Pero, kinsakit ka ang klasmita na ako, no? Ang nisangpit kang Sandro, yaya? Shh. Here na siya.
Okay na ba, Sandro? Okay na? Okay, dali na. Kay mubalik ko sa paglakaw aron sa pagpalit atong kaon. Ayun na lang paglakaw. Magpaluto ng tas ko sinira, Yaya Sally. Okay. No problem, the chairman. Kadit, si daddy ni mo. Hello, sir. Asa naman ka mo, Sandro? Sa bahay na, sir. Gikan sa Dr. Charmin. Good. Kumusta nga akong anak? Murag di gid okay, sir. Gibutangan gyud bindahi ang iyang tiil o di pa kalakaw. Nagrabihan gini ay ang iyang tiil. Okay. Salamat sa pag-atiman mo sa kong anak, Sandro. Akong kalipay, sir. Sige, sir, kay ikanaaw ko na siya sa sakyanan aron ipasuod sa bahay. Okay. Og ingnaw niya akong anak, mutawag na ko niya kung mapahilo na ako na siya. Okay, sir. Bye. Dali na. Naglagot na kun yung duhang daddy, ha? Why you're angry naman, Sabday? Ambot ang sinaan ni matawana ka. Gadako magdidkig pagsalig si daddy ni mo. Imagine, anak pa magsigig tawag ni mo. Uy, nangigi ka nga, ari magtawagan si daddy ni mo na ako. Ayaw pagkatawa. Kay daghan kapag tulog bago na ako. Oy, why naman sad ka day, Charmin? Si Dong Sandro na nun ang may tulubago ni mo, nga he is the one pa helping you? Onta na ni ay. Sakyanan nga gimaniho ni Sandro. Di ko maayo ani gukod-gukod og sakyanan oy. Madlo kong pakusog og padagan. Kuha na noon ako masundi pa si Sandro. Lagot! Kaysa makakatong babae nga iyang kuyog sa sakyanan. O kaysa makatong sakyanan nga iyang gimaniho. Mao di tingali nga sigulyat na ang pirmi na mo makita ni Tita Leonila nga magmaniho sa iyang sports car. Kay may lain na dahil siyang sakyanan. Shit, makalagot. Moday nga nalimot na ako si Sandro. Shit! Mahibawan ko lang kung kinsa ang maong babae. Makita mo ang buhaton ko, Sandro. Timan ka na. Why man you, oy, day? Nagminaldita ka man gapong Sandro, nga siya pa'y nakahelp nato. Can you imagine? Si Sandro wasn't here? Ha? Kunwa pa siya? Kunwa pa? Magunsa man ta? Nakaabot ka ta sa imong doktor. Kay nangigi ka lagi, no? Because your father is ato mag-call-call ni Sandro og dili nimo. Nalimot kasi mong giingon nga may babae nga ni sangpit kang Sandro sa drive-thru, Yaya. Unya iyang gilikayan? May rason ka kanong iyan ng gilikayan. Oh! Are you jealous, Day Charmin? Ha? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Tagal kitang hinahangad.